Okay. Kani repolyo no. Pila na ka adlaw. Dua ka semana. Merkulis. Dua na ni ka semana. Martis na ko ning ukban. Oh, Martes. Awa na, tubo na, buyag na. Nanay. Karon kasi mana gini, sumad karon may nako tagura. Ah. Pado. O nanay tagduha ka kuan. Dahon. Oh, lutod. Unya ighuman aning duha ka dahon mga pilam ni ka Kuan 18 ka adlaw ni tanom balhin na ni dito. 18 ka adlaw. Balhin na sa kuan. Sa gisprehan na to, ready na to dito. Oh. Aw. Usa ka lata no, dako daghan de eh. Sino kay Luis Hugot? Oh. Mga pila ni kabuk nga naning tan-aw nimo? 10,000 ni kapin. 10,000 ka punuan. 14,000 ni. 14,000 ka punuan. Nanay ni ko ano? Nagyabunuhan naman sad nino. Para lang atong adlaw. No pa nig ulan na. Giulan na ni. Ulan na. Ah, Mayo. Kung mag-abono na kung giulan pagkagabi Ah. Mo dai murag natunaw ng abono eh. natunaw tanan no. Ah, dali. Nya igtanom sa kuan, pila ka buwan, malingin na ni siya. Duha. Duha ka buwan. Lagi may lagi timingan nga dili. Bulan. Oh, duha ka bulan. Tanom. Harvest na. Nya di man sa na magdungan sa kanisla di magdungan. Mga hapit bulan yung dagdag. Kinuha ay sa kabuan pod. Kinuha ay. Depende man sa dagko no, pero ang usa ka sila magdungan god. Kuan nang pamuso. Puso. sakto day. Pang pamuso man day ang agdon ani. Puso. Nya tag ang katoning dagko o na klase, usa kilo ang usa ka kuan. Na umudag mayo na 2 kilo. Kato tong depende sa klase. Uy, ayo Francis kay. Ang kato ning kiki? Oh. Asa ilata? Wa diri. Ito? Na dito. Akong tan-awon unya. Kuyog na kayo dai. Kani pwede na ni itanom sa hydroponics. Mo gid. 18 kadlaw, so mura na nagpila, tag 5 na nakadahon. Kuan pod. Kuan, upat na iyang dahon. Upat na iyang dahon, dako-dako gid ay. Upat na iyang dahon, way labot ni siya. Dahon na. Kanang udlot. Udlot ta siya yun. Amo ode eh. Udlot na siya ba? Sakto. Okay, now nas video. Kurang. Bungan ng video. Wala ay. Para atong makita na mo na ang kuan. O mo ni ang repolyo. Usa ka lata. Mga 14 ko no, 14,000 ka punuan. Kani sakto ra gini siguro dito sa babaw. Sakto ra na. O masubra ato na butang. Oh. Mo ni dire? Iko na. Uday. Aram day tong hagtos dire no. Iya maning sibuyas, di ba? Tama sibuyas. Tahinan dua boleh op. Tama sibuyas. Karon hurot na. Iibot ni. Listan og Papa dia. Ibot man papa dia lo. sakto deh. Buot. Aging. Buot. Ugo oy. Ugo oy. Anak dah siap itu. Oy.